Ato ng sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makuba nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Nakaangkon matud pa og paso sa lawas ang duwa ka mga inatimang iro. Human gisabligan og ininit nga tubig sa silingan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ang insidente sa pool sa CCTV. Ani ang report. Sa kuha ining viral video, makita kining usa ka individual nga naglakaw samtang dunay bitbit nga gamay nga balde sa gawas sa usa ka panimalay sa barangay Turno, Dipolog City, Zamboanga del Norte nga nahitabo pasado alauna sa kadlawon adlawng Martes. Apan, ang sulod sa mong gibitbit nga balde, gisablig niini sa usa ka cage dayon mihawa. Taod-taod, madungog ang daw hilak sa mga iro ug dunay aso nga makita sa CCTV. Matod sa usa sa kabanay sa tag-iya sa mga iro kinsa mihangyo nga dili na lang panganlan, nakaangkon kuno og paso sa paa ang inahan nga iro ug paso sa dughan sa itoy niini. Gilayon nila kining gidala sa City Vet aron mapatambalan. Anana kini sa stable nga kondisyon. Apan gawas niini, gipatawag matud pa nila sa barangay ang nanablig og ininit nga tubig nga ilarasang silingan aron manubag. Nasayran nga nasabaan kuno kini sa mga iro. Busa gisabligan niini og ininit nga tubig ang mga iro. Desidido matud pa nga magpasaka og kaso ang mga tag-iya sa iro batok sa mong sospek. Matud sa Animal Health and Welfare Division sa Department of Agriculture Region 9, ang pag-abuso sa iro sama sa pagsablig og ininit nga tubig usa kuno ka Maltreatment Act nga hugot nga ginabawal subay sa Republic Act 8485 kun Animal Welfare Act. Posibleng mapriso o makabayad og multa ang sospek. Kato sayang gihimo na gibuhusan niya og init tubig, ang isa pa kato iro na sakit. So nay ground para pwede sa kasuhan. Sige man ko siya astre. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.